The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 25:21, his Lord said to him, Well done, good and faithful servant. You were faithful over a few things. I will make you a ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. John 15:11-12. These things I have spoken to you, that my joy may remain in you, and that your joy may be full. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. Psalm 5:11-12. Let all those rejoice who put their trust in you. Let them ever shout for joy, because you defend them. Let those also who love your name be joyful in you. For you, O Lord, will bless the righteous. With favor you will surround him as with a shield. Proverbs 15:13. A merry heart makes a cheerful countenance, but by sorrow of the heart the spirit is broken. 2 Timothy 1:7. God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Before we start our Bible study ni nga lawag, ikinahanglan ng atong paggamit no sa prinsipyo sa 1 John 1:9 aron kita maandam sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Atong isugid ang tanan natong mga sala nga nahimo ni nga adlaw. Kay kun dili nato kini isugid, then kini mahimong babag. They become a barrier to our study of the Word of God. Therefore, atong sundon ang SOP nato, the procedure natong ginahimo nining atong Bible study through the YouTube, by using the principle of 1 John 1:9, the rebound technique. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. And for you, unbeliever, the issue you're facing is not confession of sins. It is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 again. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, karon magandam tas tong kaugalingon sa atong pag-ampo sa hilom. Let us pray. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo, mayong panglawas o danti pang pangisip kining tanan lumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, imong grasya. Salamat o Diyos. Ubani kami sa among pagtuon sa imong pulong, pinagis pagtudlo ka na mas balang Espiritu Santo, the only teacher of truth, our mentor. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers ug sa atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome everyone ug padayon kita sa atong paghisgot, pagtuon, pagtuki nining atong tunanan nga giuluhan og the doctrine of the supernatural life. Okay? Doktrina kini sa dili kasagaran nga
kinabuhi. Abrihang imong Biblia, 1 Peter chapter 3 verses 8 and 9. Primero Pedro 3, 8 ug 9. Sa Binisaya, ako lang ng idritsos Binisaya, nakaingon kini. Sa katapusan, hiusahan ninyong tanan ang inyong mga hunahuna ug pagbati. Paghigugmaay kamo sama sa mga magsuon, magkaluy-anay o pagkamapaubsanon kamo. Ang dautan ayaw balusi o dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasi o panghimaraot. Balusi hinoon kinig panalangin. Kay isaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Okay. Sa ingon nga ang Dios nagamando man kanimo sa pagbaton o pagpaubos. Usab, siya nagamando kanimo nga magmasinugtanon ka sa iyang pulong. Dihas primero Juan 5:3, nagaingon kini. Kaya ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Now, ang Dios pinagi sa iyang grasya naghimo nga sayon alang kanimo sa pagka masinugtanon, to be obedient kaniya. O gumikan niya na ikaw makakinabuhi sa espirituhanong pagkinabuhi. You can live this spiritual life. Gihatagan ka og gahom sa Espiritu Santo, ang maorang mata nga gahom nga nakapalahutay kang Ginoong Jesucristo sa pagpabilin dito sa krus, samtang iyang gisagubang kadtong mabangis o way puangon nga pagsakit kaniya tungod sa matag sala sa tibuok nga kasaysayas tao. Si Jesucristo mibungat sa pag-ingon og isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapalahutay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo, gaan ang ipapasaan ko kaninyo. Mateo 11:29-30. Sa in English, learn of me, because I am meek and lowly in heart, and you shall find rest for your souls. My yoke is easy and my burden is light. Si Jesucristo, nagasulti kaninyo niini. Ana ako'y pagpaubos. Kinabubuton kong ihikaw ko ang akong kaugalingon. I was willing to deprive myself of my deity. Ihikaw ko ang akong kaugalingon sa akong pagkadiyos ug ang akong pagkahimong tao. Kat unigikan kanako ang pagpaubos ug ang pagkamasinugtanon ug musayon ra ang kinabuhing espirituhanon. Ang personal mo nga gugmaalang sa Dios nga Amahan, mao'y nagapadasig sa imong pagkamasinugtanon ngadto kaniya. Ang labing tinuod, kung wa kay gugma ngadto sa Dios, di gyud kang magmasinugtanon ngadto kaniya. Ug niya pa, di gyud kang makahigugma kaniya kung wa kang kailan niya. Usta? Kaya imo lamang siyang mailhan pinagi sa matag adlaw mo nga pagtuon sa pulong sa Dios. Nakasabot ka? That is the only way. Nga He becomes real. And when He becomes real to your life, then that's the time that you can love Him. Suod lang o kaniya. O ang matag Kristohanon, way katungdanan sa pagkaton sa doktrina sa Biblia. No. Ang koreksyon na. Kaya marang nasipyatan niya to.
ang matag Kristohanon, every believer, adunay katungdanan sa pagkat-on sa doktrina sa Biblia, Bible doctrine, o sa pagkabot sa gipahimutang sa Dios nga tuyo og tumong nga mao ang pagtubo sa Kristohanon ngadto sa espirituhanon kapag hamtong o nga iyang mahimaya ang Dios. Gumika niya na. Diha sa Juan 14:23 ngadto sa 24, si Jesus miingon, kung imo akong gihigugma, tumanon nimo ang akong mga sugo. Siya nga wala mahigugma kanako, dili mutuman sa akong mga pulong. Dayag og tin-aw gyud kang gisultihan sa Dios nga kung wa ka mahigugma kaniya, di gyud ka mutuman kaniya. Gusto? Ang personal mo nga gugma ngadto sa Dios maoy magdadasig. That is the motivator sa imong kinabuhi, sa espiritual ng kinabuhi. Kung wa kitinguha sa pag-ila kung kinsa ang Dios, aron unta imo siyang mahigugma ug imong tumanon ug sundon ang iyang plano sa imong kinabuhi, di gyud ka maning kamot sa pagkat-on ng doktrina. Ug mao nga, wa gyud kay laing pagdangatan kundi ang tumang kapagyasan sa imong kinabuhi. Apan hinuon higala, niya'y usa ka pagpatinaw nimo. Paminaw. Paminaw maayo niini. Bisan ug wa gyud kay nahibaw-an og nakatunan nga doktrina sa Biblia, apan imong gituhuan si Kristo ingon nga imong manluluwas, moadto ka sa langit. Okay? Gumika niya na. Kay usara may paagi nga ikaw mahilangit, ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Yes, mahilangit ka higala. Apan nanaalay dakong apan diha. Paminaw. Subo lang hunaon nga nasipyat ka sa pag-angkon ni adtong mga mabulukon, labihas kadagko o kadaghang nga panlangin nga giandam sa Dios alang unta nimo kung nakakabot ka pa sa paghahamtong nga Kristohanon, both din his yuta ingon man dito sa langit. Panalanginan ka sa Dios kung magmatinumanon ka sa iyang pulong. Ug tungod kay daghan manggong mga Kristohanon nga may kalimot ng kinabuhing Kristohanon samar sa iyang naangkon niadtong higayon nga siya naluwas. Ang Espiritu Santo maoy mupadayag sa mga espirituhanong kamatuoran may tungod sa kaluwasan. And now that you are saved, now that you are a believer, ang Espiritu Santo mao'y mupadayag sa mga kamatuoran alang sa imong pagkinabuhing Kristohanon. Kasabot ka? So, atong masabtan dinhi nga kining mga pulong sa Dios alang sa usa ka Kristohanon, now we are moving forward din is kinabuhing Kristohanon na. The doctrines of the Word of God resident now in the soul of the believer are the only means by which we can know who and what God is, and thus come to respect and love Him. Sabtag yun na. May nungdanon pag-ayo kining mao nga prinsipyo. Tungod kay wala yung pagi nga atong maangkon ang insakto nga relasyon ngadto sa Dios, gawas sa atoa nga pagkat-on may tungod sa Dios. Mao kani hinungdan, that's the reason why ang usa ka dili magtotoo, an unbeliever, sa higayon nga mohimo siya og desisyon sa pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga manluluwas, siya ipakatao pag-usab. He is born again. Sanglit kay ipakatao ka man pag-usab, nga hatagan ka na niya ng bahin, diin may kalabutan na sa pagsabot, pagkat-on sa mga pagsangkap sa Dios alang sa matag usa ka magtotoo. So, sa ato nang gitun-an,
nga inikaluwas sa dili magtotoo, mausab diha dayon ang iyang kahimtang. Kaniadto sa wa pa siya maluwas, ang iyang kahimtang mao nga siya buhi sa iyang lawas sa patay spiritual. Alive physically, but dead spiritually. Sa in English, he is physically alive, but spiritually dead. Ako na nang isubli diha. Karon, niya nang higayon, kamuhimo siya o positibong desisyon sa pagtuo kag Ginoong Jesucristo, ingon nga iyang manluluwas. Ang iyang kahimtang will instantaneously change. Mausab. Now, he becomes both physically alive and spiritually alive. Sabtagi na. Okay. Balik ragutan niya itong pamaluwasang tao. Ang dili magtotoo, an unbeliever, is otherwise called o natural man. Mao na description niya, natural ng tao. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang ordinaryong tao o ang natural nga tao dili gyud makatuhog o makasabot magapupo sa mga butang nga iya sa Dios. Sang litwa man diya kaniya ang katakos, his capacity. Ug mao kini ang kahimtang sa usa ka natural nga tao. Doon na siya kinabuhing pisikal, apan wa lagi siya katakos sa mga espirituhanon nga mga butang, wala. Ug ang resulta nini, daghang mga tao karon ang mag-iimbento og ilang kaugalingon. Mag-imbento ba og mga tawhanon nga mga pagi. And yet, dili naman unta taangay nga magsigi og pangutana o magsigi og panghiyawat tungod kay tinaw og klaro naman gilatid sa insakto o gipahimutang naman ang tanan sa Dios suma sa naisulat diya sa balang kasulatan. In fact, ato namang natun-an pod nga alang sa Dios iya paganing gipatigbabaw ang iyang pulong kaysa iya ngalan. Well, that can be found in Psalms, libro sa mga Salmo. So, sa diha nga usa ka tawo makadungog, makabati sa maayong balita sa kaluwasan, ang mupatinaw, ang mupaklaro, mupahimong tataw kaniya sa iyang nadungog, mao ang balaang Espiritu Santo. Kaya kung may Espiritu Santo, paminaw, if there is no Holy Spirit, ang ordinaryong tao, the unbeliever, dili gyud makasabot, bahi kaluwasan, dili gyud. Sabtagi na. Bisag unsaon nimo sila eksplikar, dili. Mabitaw, anay mga tao nga mosalikway, will reject, will refuse sa pagpatinaw, pagpaklaro sa Espiritu Santo. So di gyud nimo lagi sila mapugos. Naman sila kabubuton. Ang katungdanan nato nga mga magtotoo ngadto sa mga dili magtotoo maura ang pagpadayag, pagbutyag bahin sa kaluwasan ngadto kanila. Maura ayaw na pamugos. Ayaw na. Kaya kung musuway kag pamugos nila, gausik-usik ka lang sa imong panahon. Besides, nga nahigawas kas tinuod nga pamagi, you're out of line. Nagamit naman gud sa imong emosyon inigbuhag nimo ana. Nagamit ka na. So ayaw pugsa. Di man gani magkapugos ang Diyos mismo. Ikaw na ba hinoon? Kasabot ka? Okay. Sa laing bahin, daghang mga tao, labi na karong panahon na, nga mangutana o kinsa man ang Diyos. Kung panalitan na tao nga mangutana nimo, kinsa magyod ang Diyos? Who is God? Labi na nga hibawan ka Kristuhanon ka niya, pangutanon ka dayon, o kinsa man ang Diyos, unsa man nimo pagtubag niya? Be?
Ang alang umutubag po kag bitaw, no? Kinsa bitaw gud na ang Dios namura na. O tingali, mupadayon kas pag-ingon og naibaw ko nga siya mo'y hingluwas nako. Okay. Now, di man na ang Dios, buhat man na niya, plano man na niya para nimo. Apan kinsa man gyud ang Dios na mobitaw na ron. Ingon nga Kristohanon, kinahanglan unta, tanang Kristohanon, musugod na o pangutana nga, kinahanglan makaila na ta sa Dios. Tinaw mo'y, tiaw mo'y giyatagan gud ta niya o kaluwasan. You see, sa naluwas na ta, iyan na puntang sangkapan. Apan wa pagyud ta kaila niya hangtod karon o kinsa siya. Gusto? Now, listen. We must realize first of all that everything God does or sponsors comes from His essence. Gikas siyang kinaiya. Kini nagpasabot, kinsa ug unsa siya, who and what God is. Ang tanan nga gibuhat sa Dios, hinumdumi na. Hinumdumi. Remember that. Kaya nga ato rabang nailan sa Dios, mao nga siya, labaw makakagahom, hingpit, perfect, apan ana ra kutob. Diba? Pero usahay, murag di gani ta kaayo mutuo nga tinuod na kaayo. Kay kung natong tan-awon, kung usahay na ay mga kasiditian o mga kaimtangan nga atong giagias kinabuhi, mura magmuabot sa itong una-una ang pangutana ano magitugutan man ni sa Dios. So that means wag yun di ay kakaila sa Dios. Di ba? Mao nga sa matag hitabo, musod dayon si mong una-una ang pagpangutana o ngano maning tugutan man ni sa Dios. Why did God let this happen to me? Inguna na bang mga pangutanaha ba? Mauna. Naklaro ka diha nga kuwang pagyudi ay ka sa imong pag-ila sa Dios. Wa pagyud nimo siya mailhi. Correct? Kay, you know what? Actually, kung nakaila ka pa sa Dios o nailhan mo na siya maayo, di nakamangutanag ngano man na. Kay unsa? Naibaw ka na sa hinungdan ngano. You already knew the reason why. And you know what I mean? So balikon ko, nga di nakamangutana o ngano maning gitugutan maning itabuas sa Dios. You knew the reason, and you also knew sa dagan sa plano sa Dios para nimo, kay naibaw mampug ka sa plano sa Dios. Basta? Kay ugwag yung ka kaila sa Dios, mao na usahay, mura pag yung ka naa kay mga pangutana sa manyan. So remember this, ang tanang mga hitabo, ang tanang mga pagsangkap, ang tanang gihimo sa Dios, tanan nga giagian ninyo, matud pa ni Apostol Pablo, quote unquote, ang tanan ninyong gisuffer, no, basa Dias Galacia, ang tanan nga inyong nasinati sa inyong pagkinabuhi, gikan sa inyong pagkaluwas, hangtod karon. Hinumdumi. Resulta ka na tanan sa pagka-Diyos sa Diyos. Karon, whether the workings of the universe, the principles of divine establishment, or the work of the cross, every jot and tittle of Scripture is based on the attributes or character of God. Mao gyud ang gibasihan, ang iyang kinaiya. Kining tanan, ang pagmugna nining universo, ang pagmugna sa tanan, kining pulong sa Dios, ang mga gipahimutang sa Dios nga dagan sa kasaysayan. This is all based, pinasikad kining tanan sa pagka-Diyos sa Diyos. Okay?
Magsige ta gamit niya ng panultihuna ang pagka-Diyos sa Diyos. Okay? Mao niya itong gamiton. From sustaining the universe to blessing believers, everything God does is based on the attributes of His essence. Again, ang pagka-Diyos sa Diyos. Okay? Therefore, before you can appreciate what God gives you, what God is patiently waiting to give you, naman na sa Isaias 30:18, you must first come to appreciate God Himself. Okay? Sa higayon nga arang ng pagkatinuod yun sa imo kinabuhi, wa na ka na mga pangutana, nga man to Diyos, nga man na Diyos, wa na. Every time nga nahitabo, all that you're gonna see is ang nagadagan nga pagpahiluna sa Diyos sa iyang plano alang sa imong kinabuhi. In fact, in deeper study of this, kinigitawag kini og divine decrees. Hingtan na mga pangitabo, nasud diha sa divine decrees. Ug atong tun-an ni later on. Now, therefore, the Lord longs to be gracious to you, and therefore He waits on high to have compassion on you. For the Lord is a God of justice. How blessed are all those who long for Him. Maunay gisulti sa Isaiah Kapitulo 30, versikulo 18. Ang sabot pa sa bot nini? What does that mean? Pareho god sa atong gibasa ng mga verses, di ba? Nagiandam ng daan sa Dios ang tanan na imong kinahanglanon ni kinabuhiya. So good ni adtong from the moment you made a decision to accept salvation by faith alone in Christ alone until na ma-rapture ka o mamatay ka diha sa imong lawas, giandam na sa Dios ang tanan. Everything nga para sa imong pag-angkon for you to exploit all the things that God has prepared for you. And because of that, gahuatra ang Diyos unsay mga desisyon nga imong himuon. Kasabot ka? Mabitaw nga atong masumpay nga nga kitang tanan nga mga magtotoo, all of us believers, matubang man sa judgment seat of Christ nga gitawag kini og bema seat. Dili magani kay judgment, kundi paghimo og pagtasal, evaluation time. Kay paminaw. Ang paghusay gud nato, ahusayon man ta sa mga angay natong madawat ug sa mga ingnon ta nangabahaw nga mga gipangandam niya. Okay? Kaya ang pangutan naman God nga moabot ana sa mga angayan natong madawat, may problema kay hatag man. Pero ang pangutana, kanang husay nga gisgutan diha, judgment, kana bang pangutana nga nung wa man nimo madawat, nga ako naman ang giandam para nimo, not only do all God's actions reflect the aggregate of His attributes, kining attributes of God, critically. Kay usan is gikinahanglan nga masilsil o matiman-an sa una-una sa matag usa ka magtutuo. But since God is a person, persona ang Dios baya, dili ni siya ingon nga usara ka imagination o handurawan para nimo. Ang Dios kinahanglan ng nahimo na siya nga ingon ka tinuod sa tao nga nasa imong tapad karon. Diha kun na manggaling kay tapad, hinaot ingon na ang Dios ka tinuod alang kanimo karon. God is a person. Exodus 3:14, I am that I am. Lagi sulti sa Dios. Kay katugod si Moises nang utana magug kinsa man ka Ginoo. Now, by the way, umutana ka sa Dios kinsa man ka,
unsa may itubag sa Dios nimo. Mutubag la siya, ako, mao ako. I am that I am. Kaila naman tingali kag ako, mao ako. So, that means, kung unsay imong naila nako, mao na ako. Ako na. Mao na isulti sa Dios, okay? And that is why it is incumbent upon every believer to learn and know as to who and what God is. Kasabot ka? All His actions always involve sa iyahang pagkapersona. Mao na. Now, when you learn about the person of God, muminos ang imong mga pangutana basin sa imong kinabuhi karon. You know what I mean? Mas moklaro na para nimo ang dagan sa imong kinabuhi. Aw, hinumdumi tuod. Di bayata permanente dinhi. Dili. Kitang tanang mga magtotoo, anto man tang tanan mong sangko dito sa judgment seat of Christ. Ang uban mauna na sa paghuwat. Kita maawahi. Ang uban maawahi. Ang uban maguna nga maghuwat dito. Kay matupas pulong sa Dios sa mahitabo ng judgment seat of Christ. Why maguna sa judgment seat? Ug why maawahi? Unya tingali mayong kadto diyan nangamatay na. Aw maghuwat to nato nga buhi pa ta. Did you know that? Huwaton ta nila. Pero niya nang higayon nga kitang tanan hataga na og resurrection body, binanhaw nga lawas. Kaya di man ta makaatubang sa judgment seat of Christ without our resurrection body. Well, I hope you're following this particular study. So again, why maguna og resurrection body? Ang nangamatay na ron, wa pa na sila resurrection body, inigabot dito. Pa na sila body, lawas nga ingon ta o taghuwat, interim body, temporaryo. Sa tuyo nga, aron sila maka-interact dito kuyog sa atong Ginoo. But they are standing by for us. Kitang niya pa din sa kalibutan. Bulahan gud tang niya pa ta din And you know why? May bawa ka bang ano? Mabulahan ta. Ilahanan ka na. Nga duna pa'y mga butang o naapay mga sangkap nga giandam ang Dios alang kanato. Nga wa pa nato madawat. Kasabot ka? And God wants us to receive all of those things. O bitaw usahay. Kung nato una, ang style sa Diyos ba? Again, remember this. God is perfect. So di gyud ka kaingon og God ngano giunsa man to nimo? Dili mahimong mutana ka sa Dios o ingon na dili. Paminaw ra gud. Ang tanan nga lihok sa Dios pinasikad sa iyahang pagka-Dios. Samtag yun ka na pagayo. Pinasikat siya ang pagka-Dios. Ang tanang mga hitabo, pinasikat tanan sa iyang pagka-Dios. Kitang mga tao, igor tang mukaton kung kinsa ka nang gitawag og Dios. Certain things God does exceedeth one or the other of His attributes. But all His attributes always function together in perfect coordination and harmony. Ang pagka-Diyos sa Diyos, daghan ni siya mga attributes which iniglihok ni nila mo'y ga-compose, mo'y nagalangkob sa iyang essence nga mo'y nakahimo niyang God. Kining attributes. And do you remember the infographics ini? Ato manigi distributes na po ka mga kanang attributes sa Dios, okay? Ang pagka-Diyos sa Dios, anaa sa napulo niya ka attributes. Samtag na, God
ang iyang essence, ang iyang pagka-Diyos, composed by His 10 attributes. Namely, ano sa man itong iyang 10 attributes? Ang iyang sovereignty, then ang iyang righteousness, then justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, and veracity. Mao na ang napuo ka mga attributes sa Dios. Di na nato sa tun-an ni tagsa-tagsa kay natun-an naman nato. Okay? Natun-an na ni nato kaniadto sa atong paghisgot bahin sa Trinity. Bala ang Trinidad. Well, anyway, every now and then, tukbilon man ni natong doktrina, ha? Of course. Now, going back to our lesson, kini silang attributes sa Dios. Eternal life, nga usa sa attributes sa Dios, means God is eternal life. Love, God is love. Ang Dios dili may gugma. Ang Dios mismo mao'y gugma. Sabtag yun na. Okay? Ang love sa Dios personified in God Himself. Then, there is justice. Tungod sa pagka-perfect sa Dios, kining iyang mga attributes, perfect po, of course. So, di may tabo nga muusab-usab kini nili. Righteousness ang pagkamataro. Sovereignty ang iyang pagkalabawang makagagahom. Omniscience ang iyang pagkasayod sa tanan. Omnipotence ang iyang pagkalabaw nga gamhanan. Iyang pagkalabaw sa pagkagamhanan niya. The attributes of God, like sa iyang omnipotence, all powerful siya. Siya ay creator sa tanan. Siya rin po'y muguba sa tanan, right? Kaya ba ako matana? Kaya ba ako ba? Maminaw. Sa pagka-powerful sa Diyos, remember, nga why attribute niya nga mulihok, nga dili mulambigit ang uban. Do you understand what I mean? Ang iyang pagka-powerful, pagkagamhanan, di na siya mulihok nga siyara. Kinahanglan nga sibo sa siyam niya ka kaubang attributes. Kasabot ka? So, not one attribute arbitrarily functions. Kinahanglan sibo. And what do you think, so? Inumdum ka sa atong giingon nga ang pagka-Diyos sa Diyos. Di man mo mahimong kuhaan o usa ka attribute ng Diyos na maura na. Di man mahimo. Okay? What is omnipresence? Now, omnipresence is divided into two. Well, kung atong lakturon sa pagpatinaw ni mo, ang Diyos na tanang dapit. Okay? Tanan. Way suok ng universo nga dihan siya. Na siya tanang dapit sa tanang higayon. Tanang higayon. But if you divide this sa insakto nga pagtuon, kining iyahang omnipresence is immanence o transcendence. Na ito ni klaruhon. Siyabot pa sa boto, transcendence. Ang transcendence, nagpasabot kiniog, na ang Diyos gahapon, ugma na apod, karon na apod. Why gahapon, karon ug ugma para sa Diyos? Wala. Niyadtong ikaduhang gira, ikaduha, World War I, okay, butang ta. Didto ba ang Diyos? Antong ito buwa? Of course. Dito ang Diyos. Karon niya siya din eh. Humana ang World War I. Gusto? Pero para sa Diyos, naagihapon siya antong dapita. That is what we mean by transcendence. Now, ayaw lang sukit-sukit kay mga libog na unya ta.
Kaya kita kung mga tao, limitado mangunta sa relo o kalendaryo, muna itong ibasihan. Inig-ingon nga pizza kuan karon, humana ang pizza gahapon, wala ta. Para na to, di na to mabalik. But for God, para sa Diyos, parihara ang tanan. Kasabot ka? Mabitaw itong atong giingon, tig-ingon nga, ang imuhang mga desisyon nga wa panimo mahimo naibahuan na lang tanan sa Dios. Na ang Dios anang mga dapita, mga hitabo nimo nga wa pa mahitabo, ayaw kalimot. Don't forget, ana ang Dios anang dapita. Panalitan nini karon nga pandemic, nining COVID, na nagkagubot ng di mo kalimutan. Na ba ang Diyos? Of course. Na diha. Do not forget that. Buto ba mo? Mura magnayo uban diha ninyo nga mo yung saludron. Okay. Transcendence. Okay? Ang transcendence, maunay omnipresence sa Diyos. Transcendence. Maubita na imo maila na gyud pag-ayo ang Dios. Makaila ka nagsuod kaniya. Makaingon yung kag unsa pa man di akong angay kagulan ni kinabuhi ay. Musamot kas pagkaamgo nga wa na gyud ka di ay kay angay pangkabalakan o kagulan ni present life nimo ingon nga Kristohanon. Basta unsa pa man na may mga bot ng mga problema, ang mausabra kay kita ramang mga tao, ang Diyos di man. You see? And then, ang ikaduhang omnipresent sa Diyos, mao ang gitawag og immanence. Now, sa may spelling ining immanence, I-M-M-A-N-E-N-C-E, immanence. Isa man paminaw. Ang immanence nagpasabot og anaa ang Dios sa tanang dapit. Di ka mahimo moingon og murag wa ang Dios ani. Dinhi sa ko kay naa ako'y buhaton. di mahimo na sa tanang dapit na siya kasabot ka. Tanan. So may magsabot og tanan. Na nga mauna nga karon sa tanang panahon o sa tanang dapit mauna gihulagway sa iyang pagka-omnipresence. Sabot? Then, you have immutability. Nasamot na ni. Dili siya mausab. He never changes. Okay? There is no shadow of changing with God. Now, ug ang ikanapulo, the 10th attribute, mao ang veracity, kamatuoran. Siya ang tinuod, anaa ang kamatuoran niya. That means, kung nagatuon ka bahin sa Dios, nagatuon ka sa unsa ang absolute truth. Absolute truth. Ang absolute nga kamatuoran. Kasabot ka. Di man mahimong tinuod ang Diyos, suma ni kinsa, wala. Di mahimo na. Paminaw, ang pagkatinuod sa Diyos, dili kay suma ni, unsa na, niya, unsa dili. Ang pagkatinuod sa Diyos, tinuod, period, sabtagi na. Ug unsa imong himuon, ingon nga tao, unsa imong gamon, unsa imong hunaon, it does not make any difference. God is God, just the same. Okay? Mabitaw, nga makatugkad na ta, makasabot na ta, nga kung makaklaro lang yun ta, matinawan lang yun ta, makaingon yun ta, pagkagrabe yun, nagiunsa magyud sa Diyos ang iyang pagpahilunas tanang sa antong kinabuhi, ingon nga iyang mga anak na niya. Grabe yun. Nga di nga, lugos na yun, di yun, angpas, hinumdumi.
adapted na ba yatang tanang mga believers? Kana kon tinuod ka nang nakadawat sa kaluwasan. Okay? If you have truly accepted salvation. If you have truly accepted salvation, you are now a child of God. Di man na. Dili na ba ka iyahan na sa Diyos? Naanas kamatuoran. Siya kamatuoran. Siya ragyod. And if you are a child of God now, could you imagine ang imong amahan o sa kaamahan nga ingon ani? Unya karon na kinabuhi ka dinhi nga kanunay kang kabuhi kay wa may karo. Mao nang usahay mo na una tag pastilang layo aras tinuod ay pantanaw ra gud kini. Now, kining attributes sa Dios, mulihok ning attributes sa Dios. Pero dili mulihok kay katong atong giingon lagi usara. Okay? Mulihok ni pero gadaha gihapon ni sa tanan. Nagihapon ang tanan niyang attributes sa tanan nga mga sirkumstansya, mga hitabo, tanan nga mga danggan sa kasaysayan na aning napuho. So you could imagine, no? Na ang eternal life that is experienced at the point of salvation and life after salvation. Love, samot na. Virtue na na diha, justice, justicia, mo ni executor of the righteousness of God. Kini silang tanan naa. Panusahay para nato magasinati tas usar ka attribute sa Dios. Pero wa na magpasabot nga wa diha ang ubang attribute. Sakta? Ingon ani ra magod ni. Now, as an example, mao man ni ang gigamit bahin sa Trinity, pero lahi itong Trinity kay 3 persons in one God. Kini lahi. Kini man ang attributes of God. Okay? Now, ingon kini ini. Ni ay ehemplo. Akong ipakita ni mo ang kolor nga rosas pink. Now, kung pagmo na to ang tanang suga, unsay kolor imo makita. Be? Wow. Gusto? So that means, aron ka makakita og kolor, kakinahanglan tag suga. Gusto? Pero nganong pink o rosas man eh? Unsa man day kolor sa suga? Pink? Unsay kolor sa suga? Be? Unya, nganong na pink man ang imong nakita? Kay colored man. Nganong nagibaw man ka colored na? Kay pink man. Okay. So pangutana, diin man day gikan ka ng kolor nga pink, nga ang suga puti man. Pintal. Kaya ang pintal pink man. Ibaw ka ba nga nung magkakita ang kolor? Kaya na may mata. May bulong ka na mong ko'y mata sa magkakita ko. Nga namang may bawa man tag kana siya red, kana siya pink, kana siya green, kana siya blue, nga naman. Yun sa manimo pagkaibaw nga red na siya, blue na siya, etc. O nga naman, nga kung pagmo ng suga, wa man mo'y makitang kolor. Unsa man di ay, naa sa suga, nga mao man ay magkakita nato sa kolor. Okay, kanang suga, actually, may ingon man ta nga puti ang suga. Naiubang mo ingon og yelo, pero mo ingon tag puti o ingon na kanang suga actually naan na ang tanang kolor. Samtang na diha tanang kolor. Mao nang nahimong puti. Kaya ang kombinasyon sa tanang kolor puti. Mao na ang puti nga suga kung imong iigo sa gitawag og prism, PRISM. Ug makaigo siya ug kanang taligsik sa uwan nga arang daghana, makakita tag bangaw rainbow. Basta
Kaya actually, ang bangaw God, no, di ba yata makakita ang bangaw sa gabi? Of course, huwag ka makita sa gabi. Kaya ang bangaw is the reflection of the sun sa uwan. Kaya ang uwan, ang kada to sa uwan, kada usa ka to sa uwan becomes a prism na ang sugang puti nga moigo ana iyan ning bukon nga tos nagkalaing kolor nga naas puti nga suga. Nasabot ka ba? Naglibog tingali uban. So karon ug mutan-aw mog suga nga puti, just try to imagine nga naa diha ang tanang kolor, okay? Pero di ko makita. Kaya nga naman, kombinasyon man lagi. So how do we see colors? Ay uban tingali ninyo nga nagsuld obron og green nga sinina, uban yellow, uban brown, ay uban puti, uban po itom. Pangutana, unsa man ning kolor nga puti ug unsa man pod ning kolor itom? Unsa man ning kolor nga puti ug unsa man pod ning kolor itom be? Actually, dili baya kolor kanang puti ug itom, right? Ang puti, mao nang puti atong sinina kay ang sugang puti hing-reflect man niya tanan. Ang itom nga sinina color blind. Ang puwa, red na object, makita nimo nga puwa ka na siya tungod kaysa dihang ang silaw sa suga moigo niya ang ubang kolor anha ra kutob. Pero ang puwa nga kolor mao'y moabot sa imong mata, muuntol ba? Mao nang makita ang puwa. Sabot? Or for example, mutanaw ka sa sagbot nga green. Naagihapon ang tanang kolor. Pero ang moabot ra sa imong mata ang kolor nga green. Mao nang green ang imong makita sa sagbot. Okay? Pero naagod ang tanang kolor. Pero ang ubang mga kolor misurop sa sagbot nga green. Ang green ra mo mibalik sa imong mata. Mao nang ang imong makita kolor nga green. Sabot? O ibutang ka, sinina. Ang tanang kolor sa suga moigo sa sinina makakita kas puwa. Tungod kay puwa ray muuntol gikan sa kolor or ang blue ray muuntol gikan sa kolor ang uban mosurop. That's the reason why you see colors. Now, muadto ta karon sa Dios, bahin sa Dios. Matag karon og unya, every now and then makakita kas usar ka attribute sa Dios. Pero wa na magpasabot nga wa diha ag uban niya nga attribute. Sabot? Walang mulihok ang attribute sa Dios anang higayuna. Justice, righteousness, love, veracity, ang iyang pagka-unchangeable niya. Mao na, may nungdanon yun, nga mailhanta ang Diyos. Di sa usara niya ka-attribute, kinahanglan sa matag higayon, nga mutanaw ta sa Diyos, ang kinatibuk ang yun niya, magpagka-Diyos. Bisan ko niya higayon na, murag usara ka-attribute, may imong mamatigdan sa imong kinabuhi, ingon nga mga Kristuano. Mauna ang pagi nga kita makaila sa Dios ato ning ipadayon ugma. May daghan patag pagahisgutan bahin niini ay si piyata ang pagsunod niini kay may nungdanon kinibahin sa atong pagkristuhanon ug atong relasyon ngadto sa Dios. Gusto? Mao na nga. I challenge everyone that is following our ministry. Kining tanan nga itong ihimo, grasya kini, itong ipahimoslan. Huwag kita'y ato niini. Zero kita. Higo rin kita sa pagdawat sa gipang sangkam sa Diyos kanato. Alang sa atong kaayuhan. Magampo ta. Bala na mga Diyos, salamat sa imong papatinaw kanamo niining mga butanga. Salamat sa imong pagka-Diyos.
ug nga kining mga butang nga mong gitunan bahin kanimo aron sa ingon niya na you become so real to us. Ug mosamot ang among paghigugma kanimo sa among pagkasuod kanimo sa imong way makalabaw nga kinaiya. Una lamang kini ang pagtuo diha kanimo, pagsalig kanimo, pagsandig sa imong mga pulong. Amo lamang kini ang magagiya kanamo sa among padulngan ug sa among pagkinabuhi niining walog sa mga luha nga kami magmadinaogon diha sa imong tubangan sumala sa imong kabuoton. Thank you, Lord, for all of this. Salamat ni among ipahimuslan nga Bible study through the YouTube pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Gamita lamang kining mao ministry ini mighty way ug sumala sa imong kabuoton. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.